Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. RIP sa likod. Kining musuliyo ining Manolo Verdin. Klaro na kayo. Si Lolo nasuwat ining RIP sa likod. Kay mao man niyang iyang gikulit sa tabon sa iyang kaban. Unsa mo kay bot ipasabot ni Lolo ining RIP sa likod? Doon na ginuminsahi ang gisuwat ni Lolo din. Doon na gid. Abay, Ay, bay Mikmik. Oh, ay naman si Milchi. out na. Akong gibiyaan ay kay samo kayo eh. Ha? Sige pa cute eh. Pero di mo sugot. Di mo sagot? Nanguyab ka niya? Nisulti lang kong ibog ko niya. How? Mau ba? Nasaan ka? Ganong muram kag ng luspad. Abay, Mimik, doon ako yung nadiskubrihan. Pero, di gani na to isa ba? Ay, di ba naman ka na ako abay? Ang imong sekreto, ako man sa na sekreto. Unsa man na? Tanawa, basahan ang gikulit sa luyo ining musuliyo ni Manolo Verdin. RIP sa likod? Oh, o sa'yo may kasultihan na? Nakabusan mo ko na bay? Tumpak! Nakabasa na kaana sa kaban ni Lulo. Di ba? How cute? Mm. Kun mauna, imong lulong nagsuwat anak diha. Oh, siya gud, wilain. Dali, atong susihon ng ubang mga musuliyo nga gipapictura ni Lulo. Yan ito sa inyong bahay, boss. Oh, niya tas bay. Ayaw pagpaila ha. Nga doon na kay problema sa mpot ha. Katong papa ha. Oo, boss. Okay. Hindi ko paila. Oh. Papa eh. Nas garden. Payo, kaya na balay ka na, Poldo. Gikuha ginako siya pa. Pahi bisita karong gabi. Kinailan na mong duha kinuna isa kong loyo. Naanong lagi daghang tao din eh. Aw ka na ang gimong mga kaubang bantay din sa bahay, Poldo. Oo. Hoy. Kinahanglan nga maanad na gyud ha, Poldo. Oo. Nakidnap na ang akong amahan ug kausa. Mga kinahanglan nga doon na gyud makabantay niya. Mo ba? Dili na kakumpiyasahan ang panahon karon. Naggalang buwang din no. Atagin na sa ilaw uniforme ang atong mga tao. Mag-uniform eh. Abay, Jenny, nano ka gibuhat man ning lolo na mo, no? Bitaw, ang tanang musuliyo diin nagpa-picture siya. Pulos doon na yung mga suwat sa likod nga RIP sa likod. Doon na yun ibot ipasabot, abay. Kang labara so uwi niya bay. Dili nila badbay. Tanghaga ni nga gusto sa imong lolo nga imong sulbaron. Unsa? Waka ka bantay? Ikaw gyud ang gibinlan ni lolo sa iyang payag ug sa iyang trabaho dinis minteryo. Naara sila si Johnny ug Mikmik sa Reyes Mausoleo. Unsa mo kanilang gitan-aw diha? Magpaduol ko gamay. Anhil ako sa luyo sa Nitso para dili sila makabantay na akong aniniid nila. Bay, ato ning karon. May pabay. Mamaulit na. Oh, mamauli na sila? Sige. Wa pa ganyan lamang ako maglimpyo ang karaang Mausoleo. Unya, mamauli na sila? Dali bay. Dali. Ato ning ilatag ang mga picture sa lamisa. Sige, bay.
Niya ang picture sa Musileo ni Cleofe Alquera. Manolo Verdin. Scholastica Amador. O Marcela Buenaber. Kumpleto ng 4 ka picture. Ang pangutana, ngano man gyud nga nagpa-picture man si Lulo sa ilang musulyo? Kinahanglang matubag na gyud ang maong pangutana. Paminaw na ko bay no. Magpabili ng maong mga pangutana bay. Nga wa gyud tubag. Kay dugay naman tang sige ko na una ana. Wa pa man gyud tubag. Mayo tingali abay nga ato ning subayon kung kinsa o unsa gyud ni sila. Ato Okay. ning tagsa-tagsaon. Sige bay. Ug magsugod ta ni Doña Cleofe Alquera. Siya ang labing dato din hingapita sa unang panahon. Mao ni gisulti ni Melchi. Ni anak ko sa dool sa koral sa lampayag ni Johnny. Unaw na to sa pagtuon kini si Doña Cleofe Alquera. Sige abay. Ato siya unahon. Siya ang labing dato ining dapita sa unang panahon. Gitunan din nila mga pictures ka ni Johnny. Nga. Ako sa lambityuhan, Pi. Dili siya tantong hambog. Ngano nakasulti mo ka na bay? Atan awar gud sad bay. Iya gyud gibutang sa iyahang dughan ang wani ang kamot nga may singsing. Dakong bato, red. No klaro sa gina nimo no. Atin aw pa masag kong matabay. Mihanap ang naong ining Doña Cleofe pero ang kamot klaro kayang singsing. Uy, lo. Mura man na siya tambalan anang iyang singsing. Oh, basig man nanambal gyud na siya sa una. Maong na dunya na bay. Mahala ka ng iyang bato no. Kada kayang gipanghambog sa picture, mahal gyud no. Mahal gyud. Sige. Arita sa usa. Kini si Marcela Buenaber. Wow! Paitan awa bay! Ang unsa? Kano na siyang liog. Aman. Uy, murang na kwintas. Nasaliptan lang gamay sa sagbot. Kwintas gid bay. Ada ko og bitoy Blue ang pendant bay ay. Dili gyapon na bugira. Mawa ni mo bay. Ayaw na sila sa waya. Uy, patay naman na sila. Klaro masad kayo nga nang hambog sila silang mga alahas bay. Aw ka na, kay mao na ilang gibutang nga picture sa ditso. Paborito gud na nga picture sa namatay. Korek ka dyan abay. Sige kanan sang usa. Si Scholastica Amador. Tunyakon sa biunig naong da. Uwa mo siya gipanghambog nga alahas bay. Di ni siya tantong hambog. Kipang taguan ra tingali niyang iyang alahas abay. Pero mura siya dunay gikumkum sa picture, no? Wati nga na makapanghingokos magpa-picture niya bay. Ha? Mong gikumkum ang iyang kamot. O niya, sige, aritas katapos ang picture bay sa nag-inusarang lalaki. Tuo, no? Siya ray lalaki nga gipapicture ni Lolo Pilo. Simple naman na siya. Pero, Mura lang siya o nagpa-picture sa paborito niyang painting. Kupa. uy, iya tingali ng pinintal. Mao nga nang hambog siya. Posible. Unya, unsa may naa ng upat ka picture? Nganong espesyal man ni Lolo ni mo ning upat ka musuleyo? Gusto ka? Di mo pa picture si Lolo ining upat ka musuliyo. Uy, kung di pa ni importante. Gitunan nilang upat ka picture sa mausoleo. Naibaw na ko. Unsa mo kay hubad Unsa sa man? tumboy? Unsa man ang nasimuna-una bay? Best friend sa imong Lolo, kining upat ka patay. Basin. O biya na ko din Kitingali masakpan ko nila. May rason sa gabay. Yun. Di man mahitabong magpa-picture among Lolo ang musuleyo kung wa pinibili niya. Mausab. Mayo tingali nga, abuaon ako ang tanang butang ni Lolo sa kaban. May pa. Basig na iklo diha.
Unsa ning nias ka ba ni Lolo eh? Ulos mo ni papel. Ay mga resibo. Ay mapa sa minteryo. Unsa man ang itom nga panapton sa ilam, abay? Ah, Bah. Kung pa ko makaabot og kay ini da. Habaon tanig tarong bi. Kining tanang suod sa kaba ni Lolo. Unsa man na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!